a blessed, victorious, triumphant, incomparable 26 years anniversary to all of us, God of Israel Forever Ministry. Dako akong pagpasalamat sa Diyos sa iyang pag-extend, sa iyang grace, sa iyang mercy. Dili lang ka na mo, kung dili ka na itong tanan who is part of the heart of God. Being His children, na mo-witness kita aning ika-26 nga kasaulugan sa anibersaryo sa iyang kaugalingong ministeryo. Nagyang gihatag na tema, God's presence is our home. So alang kini sa tanan, ipaabot ko kaninyo ang akong pagpasalamat and greetings to all of us na we will remain strong, we will remain faithful in serving the Lord. No one, walay pwede nga mo tama ka nato, walay pwede mo destroy ka nato, walay pwede na mo destroy sa bawat individual, even to us nga nangalagad kita sa Diyos. So from ours and to yours, dawatang nga mo gikan sulod sa among kasing-kasing ang pagbatig namo sa kasaulugan, a blessed 26 years anniversary kanatong tanan. God bless us all. Thank you. Wala gayoy na sayo, bisan usa ka binuhat, sa langit man o sa yuta, mahitungod sa matuod na sugilanon sa kapitan, sukad pa ang siyutan. Sugilanon kung ngano ug kung giun sa pagbuhat sa Dios ang tanan, pinaagi sa iyang kaalam. Pagutang ug paglatid sa mga sukaranan, pagpabuhagay o pagpadagayday sa mga kaibigan, o sa pagmugna sa tanang butang ni ining kalibutan. Lakip kanimo nga tao, kung giunsa ka pagpumol, gikan sa taguangkan, o pagsumpay-sumpay kanimo, gikan uluhan, hangtod sa imong napalapa. Kay ni adtong tunguran, sa mahimayaon niyang trono, o sa balaan na kalayo niyang pagkamaog, siya lamang gainusara, ang bugtong ug gamhanan na Diyos, God and God alone. Creatures give their praise to Him who lives eternally. They never cease from saying, Holy, holy is Yahweh. Receive all glory. You created everything, by your will they came to be. Day and night and night and day, the skies proclaim your majesty. Creation resonates, the heavenlies are speaking. Gibuhat gayud sa Dios ang tanan, gipuno sa tanan butang ang kalalipong, ingon man sa tanan matang nakabuhatan ang kalibutan. Sama sa adlaw, sa bulan, mga kabituunan ug ang nagkalain-laing klaseng tanom ug mananap,
Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang gihimo o gibuhat. Holy is Yahweh Almighty, worthy, worthy to receive all glory. You created everything, by your will they came to be. And there's a hallelujah in the heavenlies. Hallelujah, on earth we sing. Every living thing give you praise. Apan, wala siya'y nakitaan nga angay ikauban ug katabang. Kay sa tanang binuhat, ikaw lamang tao ang gihatagan niya ug talagsaong pagtagan. Kay daw sunata ang pagbati sa Dios, ug walay lain makapahilom niini. Dili ang kabituunan, dili ang mga langit nung binuhat, ni ang mga nagkalain-laing klase nga mananap. Kundili ikaw ragayon o tao, kay diha sa gugmang tiunay, una ka gibuo sa Dios, ug nahimong buo ang imong pagkatao. Kay ikaw ang gihimo sa Dios sama gayud sa iyang dagway, ug angay nimong masayran, nagibuhat ka sa Dios sa laraw ug tinguha na ikaw iyang ikauban sukad pa sa sinigtan. Gabansayon ug gaipadako, gatudluan ug gaimatuto ka sa hintit, sa matuod na kinabuhi ug pagkinabuhi, nga angay mong laktan ug sundon aron magpabiling buhi. Gisangkapan kas tanan mong di kinahanglan, og gisangunan ka sa tanan kaalam og kamanduan, hinungdan nanganlan mo ang tanang kabuhatan. Ug sa adlaw-adlaw imo siyang gikauban, naanad ka ug nakaila sa mismong tulob sa imong mambubuhat. Kay siya ang imong langit nung amahan ug ikaw ang iyang anak, iyang giila og gitawag ingon nga firstborn. Ug sa panimalay sa imong Dios na amahan, ikaw nagpuyo og nagmalinawon. Puno ka sa katagbawan, sa mga lunsayng gatas, tubig ug pagkaon. Kay sa matag adlaw nga imong gakinahanglanon kining mga mainom ug makaon. Dili kaniya hikawan, kundili iya kining tagbuon. Buhong kagayod sa tanang butang ug panalangin, nagikan mismo sa imong Dios amahan. Kay dili matukib ang gitanyag niyang gugma nga na kanimo, ni masaysay ang gihatag niyang talagsaong pagtagal. Kay daw usa ka kakabtangan, nagialima og giatihan, giamuma og giampingan, aron dili maluping ug dili mabuak. Daw sama sa usa ka prutas na maayong pagkahinog sa punuan, buo ug walay tatsa, na dili mahimong pitason kung walay pagtugot gikan kaniya nga maoy tag-unya. Usa ka higayon niya, anak. Ikalimtan ug italagdan ni mo kining talim. Kay nagpadali ka o namati sa lansa ug sugyot nga nakanin nagkikan sa kahawa. Kaysa sa tingog sa Dios sa panahon miingon sa kaipon ug ayaw, ug mas ipalagin mo ang pagpalugnog sa lain kaysa sa pag-anggol na ikaw tao mao ang sad-an. Ang pagsupak nimo batok sa imong Dios ug Ama, mao'y hinungdan na nahilayong ka na, nahimong tinungro, nakanaog ug nahinginlan gikan sa iyang presensya. Presensya nga nahimo-himong palibalay sa dugay mga panahon. Presensya nga gihulagway tao sa kataguangkan, diin ka gipatunhay o
panalipdan sa labing makagagahon. Diin ang Dios na imong amahan mismo ang nangunay ug pagpakaon ug manyan samtang ana ang kapasasunon niini. Aron ka lang mabuhi ug walay magkulang ani. Aman karon ang kanhing pagkatao. Karon na abhakan na ang kanhing dapit na apoy. Karon na sirad-an ang kanhing relasyon. Tali kanimo ug sa imong amahan. Nabahiran daw lama ug malsa. Ug sa kalit ikaw na hilayo gikan kanila. Hinungdan wala ka na nakasubay ug nakatuloy sa dalan nga angay nimong laktan, ang dalan sa kinabuhi. Kagubot ug kagulian, kapaitan ug kaparaan, tanang kalistanan iunang mayakit. Kuman ka nahimulag, gikan sa iyang samang. Ang kanhimong kahintang, diin kauban mo ang iyong amahan. Halos di mo na mahinumduman, kay dawdang ko lamang. Sukad adto, naglatagaw ka na. Wala ka na'y nakaplagan na mahimo mong Pinoy-anan, diining kalibutan. Ang hamugaway na kinabuhi, na kaniadto imong natagamtamon, sa kalit na hanaw, ug di mo na gakakaplagan. Tungod sa imong nabuhat, pagsupin pa ko kayo, nakabsan ka na sa himaya nagkikan sa Diyos. Dili ka na halos mahitsura, ug dili na halos mainhan, ug wala na'y nakailak ka. Ingon na firstborn, kay ni Adtong Tumura, gitangting o giharian ka na, di kamatayon. Kiyakang watas-watas, daw gibanhigan og mga tulisan, gihukuan, gibunog, o gibiyaan nga himalaki. Wala kaniya luto, kay isip kaaway sa imong amahan, bukod kaniyang puto. Iyang taptan sa bisan unsang balatian ug sakit, ug taptapan ang imong huna-huna ug mga pangit, ug ang imong kasitas, lakip imong huna-huna, luya nakaayo. Gikan sa imong lapalapa, hangtod sa imong ulo, wala gayoy gisayuan. Tulos pangus, punog, ug nagtugo nga mga samad, mao kini ang nahimok mong kahintap. Adtong panahon, tugang paniana, nahimo ka ng buta, amang bungol o paralitiko sa atubangan sa imong mambugot. Gipasalaag ka na maayo sa kaugalingon mong huna-huna, ug nasirad-an ka na, ug nawad-an ka na sa paglaot ug gana sa kinabuhi, ug dili na gaya pang mabuti, ug naapay mas nabaw ka sa gipagbulag ni kamatayon ang pagkakulit. Hilabihan na gayon ang pagbilang ni kamatayon nga naakay. Rason ang imong huna-huna ug binuhatan, sukwahig na sa matuod ug kamatuoran, nagitudlo, gipalaktan ug gipadako sa imong amahan nga naakay. Og gipakaingon nimo utaw, sukad ni adtong mga adlaw, ug bisan pagani sa mga misunod na mga panahon, wala na'y nakabati, nakadungog, ni nakakita sa imong lugmok na kahintang. Kahintang naginganlag dark of ages. Kay ani na mga panahon diin giningaw sa amahan ang iyang mga mata sa tanan niyang mga binuhat. Apan, dili mahimong ikalunod, nagaduga ang iyang pagkaon. Tungod ang naghatag sunata sa iyang kasing-kasing, wala na gayon nga ikaplagin o tikitan. Apan tao, wala natapos adtong tungura ang imong sugilanin. Kay ang imong langit ng amahan, na maoy imong Dios ug Hari, maoy magbubuot sa imong kasaysayan. Kasaysayan nga gaasoy og mga sugilanon. Og ang matag sugilanon
gasaysay ug gasulti mahitungod kanimo tao. Nga sa makadaghan ka man naluya ug nahadlok, taliwala sa imong nahimong kahintang ug kalisdanan. Lakip ang pagsukol mo batok sa Dios. Nagpabilin sa gihapon ang iyang kaluoy ug kahinawa nganha kanimo. Sama sa usa ka mambubuhat ngadto sa usa ka binuhat, ug sama sa usa ka ginikanan ngadto sa iyang anak. Kay siya lamang ang adunay labing mahinungdanong katuyuan ug laraw alang kanimo. Maoy hinungdan nga pinaagi sa iyang talagsaong gahom ug walay sama nga kaalam, gigukod niya si kamatayon nga maoy nagbitbit ug nagtangkil kanimo o tao. Wala mihunong ang imong amahan sa pagpangita kanimo hangtod iya kagayong makapdagan. Kilumbuwad niya ang tanang kabuhatan, aron ka lang matultulan sa dapit asa ka bilang buang. Kay sama siya sa usa ka magbalantay ngadto sa nawala niyang karnero. Kay dili gayud bahiluna ang iyang kasing-kasing, hangtod dili ka makita pag-usap. Kay walay hunong ang iyang paghandom nganha kanimo o tao. Ug tungod siya mismo nasayod nga ang iyang gisirad-an wala na'y bisan kinsa pang makaabot. Ug wala gayoy laing makahimo pagtultol kanimo balik og subay sa dalan sa kinabuhi. Gawas kaniya nga tag-iya sa kinabuhi. Busa sa iyang pagkahalangdon ug pagkabalaan, gihimo niya kutob sa iyang mahimo ang tanang paagi, aron ikaw tao mapasig-uli ug mahibalik sa kanhimong lumayo. Mga pamaagi, arong kamahawas gikan sa kauliknan, ug sa gahom dala ni kamatayon. Hinungdan ni adtong mga adlaw, ug bisan pagani sa misunod nga mga panahon. Generation to generation, nagpili ug naghirang ang Dios ug mga tao alang sa espesyal na katuyuan, ug nahimo niyang mga alagad nga nahimong panudlanan sa iyang pulong. Kay ang maong pulong mao siya, I am that I am. Una niyang gihimo sumbanan ang iyang kaugalingon, na bisan siya Dios apan miuban sa puyo uban kanimo, ingon nga nagtakuban ug nagpakatao. Gikan sa atong katigulangan ug hangtod gayud sa atong henerasyon, nagpili siyag tao ug gibansay aron mahimong iyang alagad na maoy mangulo. Ug kalakip diini ang pagbutang ug pagsangon kanila og mga tahas na sibo gayud sa plano, laraw ug katuyuan sa magbubuot sa kasaysayan, tukma sa panahon ug may kalabutan nga nakalangkob sa sugilanon sa matag kasaysayan nimo o tao. Ug sa hingpit, gihuptan, giampingan, ug wala gayud kibiyaan ni gitalikdan sa atong mga katigulangan ang maong tawag o calling nila gikan sa langitnon nga Dios o Amahan. Kay karon sab sa atong kapanahonan, ikaw nga adunay tawag gikan sa Dios, galauman ug gapanganduyon niya diha kanimo nga buhaton mo ang sama. Labaw na nga sa tataw ug iyano, gipasabot ug gipaabot niya nga na kanimo ang rason kung ngano. Ug tuod man, nakigtagbo ug nakighimamat siya kanimo. Pinaagi sa pulong sa nagkalain-laing panagwan kaan. Kay bisan tuod, gasutaon niya ang imong kasing-kasing. Apan sa pinakakasing-kasing sa Dios, adunay tinguha nga ipatidlong niya pagmaayo ang imong kasinatian diha sa iyang tiyan, ubos sa iyang pagmando ug kaangayan. Kasinatian na maoy mumulda kanimo pagbalik ug mahimo mong hinagiban, aron ka makalingkawas sa gahom
sa naglitag ug nagbilanggo kanimo nga kamatayon. Kasinatian na maoy mo pukaw sa imong pagbati nga gugma og relasyon tali kanimo ug sa imong Dios Amahan sa diyang una kamong nag-uban. Kasinatian na maoy mo ginhawa sa natatapang hunahuna aron makaamgo pagbalik ug mahibalik sa matuod ug kamatuoran na kinabuhi ug pagkinabuhi. Kasinatian na maoy mahimo nimo kaugalingong testimonyo aron makapamatuod na buhi gayud ang Dios. Kay dinhi aning bahina, ipaila niya kanimo o tao kung kinsa gayud siya. Siya nga Dios na balaan, siya nga Dios na gamhanan, siya nga Dios na matarong og hustisya, ang Dios mambubuhat ug tinubdan sa tanan. Siya ang Dios sa Israel, ang buhing Dios hangtod sa walay katapusan. Kay kanimo madayag ug ikapadayag ang gahom ug ang himaya sa Dios. Ikaw ang mahimong buhing witness ug maoy magbantala ug magpadayag ingon nga saksi kung unsa ka tinuod ang Dios nga dili lamang bunga sa hunahuna o kathang isip, kundili madayag gayud pinaagi sa imong mga bunga. Bunga nga makita gayud sa kabag-ohan sa dagan sa imong kinabuhi. Kinabuhi nga kanhing lugmok na kahimtang, apan karon madaogon, mainiton, malaumon ug kadagan sa dalan sa kinabuhi, balik ngadto sa imong langitnong Amahan. Hinunua o tao, kalakip sa iyang pagpatidlong sa imong kasinatian, nganha sa iyang tingali, na imong Dios ug Hari. Mao ang pagbitbit niya kanimo, ngadto sa dapit diin atua siya. Dapit nga nagtanyag sa tubig sa kinabuhi, kanhing gitawag nga atabay, apan karon mao ang halaran. Kay angay gayud nimong masabtan ug masayran o tao, na walay laing butang ining kalibutanan ang natugutan sa Dios na Amahan, nga makasumpay pagbalik kanimo kawas lamang sa matuod na halaran ug kini mao ang priya. Kay angay gayud nimong masayran unsa ka importante nga mahimo mo kabahin ang mainiton na mga pag-ampok. Kay diha niini adunay butang na imong gaitugas, na sa matag piko mo sa imong mga tuhod, sa matag isa mo sa imong mga kamot, o sa matag hapa mo sa iyang tiilan. Usa ka mahinungdanon na butang nga adtong tungura gipahiluna kanimo gikan sa Dios, sa dihang nahimulag kagikan kanimo. Butang nga sa matag dagayday niini naggikan pagayod sa kahilagman sa imong kalam. Butang na adunay kalambigitan og kabahin sa imong pagkatao. Nga daw pisi kahigot tali kanimo og kaniya nga nagmugna niini diha nimo. Kanimo nga tao na maoy kapalingi sa kagahapon ninyo sa imong Dios Amahan. Og kaniya nga giantos ang tanang kasakitang nahiaguman sa dihang minaog siya gikan sa langit o gisulog sa makadyot ang pagkatao. Kay gipakita niya nganha kanimo, nagiantos niya pagpasan ang krus sa Kalbaryo o giangkon ang kamatayon na alang tana kanimo tungod sa iyang gugmang walay pagkatao. Aron lang matutulan mo pagbalik ang dalan sa kanimo. Luha na maoy tigsilyo sa imong kasinatian. Luha na maoy kasaksi ug kaasoy sa mga butang nga lisod ikalipok sa pulo. Diha sa kasubhanan man o kasakitan, sa kalipay man o kaginhawaan, apan sa kasing-kasing sa imong Amahan, anha diha masayo ang pulo. Ug karon tinaw ug klaro na gayud alang kanimo o tao,
ang katuyuan sa Dios. Kung ngano galugot-lugutan kaniya og gapangitaon, kay sa tataw og yano ga ipaabot sa imong hindulungon o ga ipasabot sa imong hunahuna ang mahitungod sa kinatibok ang laraw sa imong pagkatao na alang sa uban nagpabiling misteryo. Aron mabadbaran ka sa hingpit o makalingkawas sa kamatayon nga nagbilanggo kanimo. Kay dili buot ang Dios magpabiling kapatay sa iyang atubangan. Kay siya mismo ang nagmando kay kamatayon nga buhian ka. Maong gikinahanglan nimong masayran ang kamatuoran bahin sa ikakataw kapag balik sa iyang taguangkan. Dili sa tawhanong pamaagi, kundili pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Taguangkan na mao ang iyang presensya. Kay niining panahona, gasiguraduhon gayud sa imong amahan, nga sa tanan gapili sa kinabuhi, gakuptan niya ang kamot, gagiyahan, o gabitbiton pagbalik ngadto kaniya. Kay daw sama ka og panudlanan, na sa matag duol mo kaniya, og inigsalod mo sa tubig sa kinabuhi, sa panahon nga mainiton ka nga mag-ampok, daw ang kini sa hagdanan, ug sa matag ang nimo, og pagsubay sa dalan sa pagkinabuhi, nga husto, balaan, og sa kaangayan, gahusloon sa imong Dios Amahan, ang daan ug pangit nga anaa kanimo. Gatansuon niya ang gahom sa kamatayon, hangtod ka mahimong walay sulod. Kay buot sa Dios, iya kang maharian sa hingpit. Kay ingon nga duha ka dalan ang gapilian mong laktan, bilangguan man o kamatayon, taguangkan man o kinabuhi. Apan, awhag sa Espiritu, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw patig-aha ang inyong kasingkas. Pilia ang madagayaong kinabuhi, aron ka magpabiling buhi, og dili na magpabiling na salaag, og walay pinuy-anan ni ining kalibutan. Kay matod sa imong Dios na Amahan, ni adto unyang panahona, tigumon ko kamo, og ibalik ngadto sa inyong pinuy-anan. Moangay kitang magmaya katawhan sa Dios, kay ang iskutan na panahon mao na kini ang itakda karon, ang atong kapanahunan. Wala